Gini. Pagaramid ti suman day ti bunbunutan. Suman nga binuon ti bulong saba. Bay po igadan ni Mamang Man. Dito ba? Yan ate piscinan. Sina? Siya mo tigadan na. Mabalik Di sabaw, di sabaw. Alam mo sabaw na hindi mo sabaw na rin. Ah, ang sabaw. Naputpulot na ni Kabilan. Ah, pagaramid ti sinuman nga bulong saba.